Hello world, mayong buntag sa tanan. Ibuala na to nga adunay pitok adlaw sa usa ka semana. Ug ang unom ka adlaw niini gihatag sa Dios para kanato alang sa atong panginabuhian. Ug ang usa ka adlaw niini gigahin kini para kaniya. Ug sa atong ubang grupo Domingo ni busa kada Domingo manimba ta atong simbahon ang Dios nga labing halangdon nga mao tag-iyas tanan sa atong kinabuhi. Kay gibuhat kita niya aron sa pagsimba o pagdaig sa iyang ngalan. Busa, let's go. We worship Him with our whole heart. Let's go. God bless all.